Karon ka, Paps. Kay pildi man ka. Waon ako imong sugal ron. Iti dyan na imong pamantli sa motoron. Wa kay kabayad. Ingon pa kagahi na imong miyami. Patyo na ni Yuki yung tirag triso. Karon ka. Karon ka. Impas karon. Buang ay pildi ko sa sugalay namang payat bay. Mao na di mangud ka kabalo manghiring god kinsay kusog. Di ka balo manghiring ako sa katong dwin-win. Say dwin-win. Unsa man ka pataka ra man kagyaw-yaw dra na sa una pa man to player sa Miami si Dwin-win. Mao rin napildi ka Paps kay di ka kabalo manghiring sa mga player sa Miami. Ati wala na nila si Winwid sa Miami di ay. Abi man ako napa na karong tuiga. Apa ka sa itlog sa mong papa Paps. Ning dula na siya. Awa tay may mo diya kay nakasugal naman ko siya ha. Nya, nanakay kabayad sa sugal ninyo. Wala kuha ka na ko motor kay wa ko'y pambayad og monthly ato. Mao na tuga-tuga pag sugal. Oh, manawa mo nag-helmet. Uso mo dako bro. Na, ikaw ay madakpan kay nag-helmet ka pero wa ka nagsanina naghukas ra ka. Sa kinsa nang kunin mong gigamit na motor? Ay namo pangutana importante na ako'y motor. Oy, abot na. Mingaw sa di restaurant, mingaw. Ingaw kayo. Mingaw dyan mo pa sa iraran. Wala ganina namin tulo dire. Unya, kumusta? Napildi man daw ka? Di lagi. Ngay timingan pa jud mingaw kay pamasahero. Muna, tuga-tuga, sugal, mamanay kay igong income di ay. Asa yung karon pre? Ay, sa isa na ako nga ginakuhaan ng income sa panurag suman. Sabi ako diha pre be. Di ko, di pa lang kumahalinan. Sunod na, huwag mamaligyan akong puto. Pasis ako ha. Sige. Sayang, tawa ni. Isang puwi pala sa suman na to pre nga tabang man. Dari ka. ਗੱਡੀ Lamborghini ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਯਾਦ slowly Unya, Paps, kay daog man ko, pildi man imong miyami. Wa ni pre no, mo ni akong problema kay wa ko'y kabayad sa imo. Hindi may kabayad. Tarong kaya itong sabot, kaya sa kalibo. Monthly sa motor imong ibayad. Nya, asa naman imong motor? Barko na kay wa ni ko kabayad no. No, nabuang naman ka, Paps. Hindi na pwede yun. Tarong kaya itong sabot, o di ka kabayad. Monthly sa imong motor imong ibayad. Nya, asa naman imong motor? No, unsa naman ka, Paps? Awa na ron Paps, tuga-tuga Ang ibayad no. Sa naman pasin na sa ko dire pre, naglalis naman noon mo eh. Ano ka, pre? Na, kuya pre kay talentong isa oh. Mo gani no, hilom-hilom ra ba. Na, napa man day mas worse sa kuha, Paps. Paps, ganabi, asa naman imong bayad? Ginawa ko'y kabayad no. Wala naglalis na diri sa koy. Hala ra, wa bitaw koy labot ra. Ayo, awa, kita lang duha, nakaw na noon sila. Ginagawa ko'y kabayad. Daot mataan ni. Nya, unsaon man na? Awa utang na sa. Uy, utang, di na, pwede utang, uy. Alam mo sud ni mo sa bahay na ko, ni brief na ko. Dapat kani. Dili, kani, ngani na lang. Kuha na nga imong gidrivean nga motor, be. Oh, imuha na niya ako motor? Oh, Why problema, imuha na ako, nangyabi oh. Oh, imuha na na. Pasi na dito. Ampingin lang na, kay ampingan na ako na. Ay, isa. Saban, Kagim to, sugal gyapon ka. sukaw gyapon. Basig wala po kay kabayad. Lagi, naunsa man ka. Bantay ka. Moro gyapon. Ug mapildi ko nimo, makuha nimo ni nga motor. Sige. Kana, game kana. Oh, nya imo sugal unsa man? Ako ang sugal, kung mudaog ka. Oh, Katong leader ako. bantay ka. Oh, lagi. Nya, pasi na dito. Oh, sige, kita-kita lang tas game to. Oh, game to ha, bantay ka. Pag-amping diri sa dalan ha. Kay delikado na kayong panahon nun. Mato na ko. Saan ko nulo to amping do? Bahala na ka diyan. Pasi na ko. Yes, duwa na akong motor. Thank you, Denver Nuggets. Tungod sa inyo, duwa na akong motor. Balikon sa lako ni. Denver Nuggets! Kami karnap sa motor. Kasi karnap! Nakasay, manigikan! Dili na ka mabloy. Takar ka kuha ha. Bakit ako? Taysa, maluwas ang motor. Kaya itong portaw na to ni. Mabloy, malabos! Gom, ka dayap. Nga ni, pildi pa jud ko. Kailangan din akong kwarta ba. Yung taon na ako ni among ko'y motor. Kailangan ako mamasahiro. Ang yapi. Motor. Uy, may tao.
Na, gikarnap ang motor. Mama, sige, magpanugo, Dre. Motor bay. Nawala man. Arnap, tutumutura ba? Tayo, dani ba? Go. Hello, go. Daw kang kon bay, nuggets bay. Daw kang nuggets. Sambakan sa mi. Go, motor go, di ka, karnap go. Ha? Karnap ang motor. Mong motor di karnap? Oh. Tara, tara kwento. Dito mo ako to, dito. Tara. Isa ko. Murag bawo ni mong motor gaw ba? Padulong diri ako. At nga to na gaw. Isa, diri silid. Tanga na to na ron. Bantay lang ka, Paps. Kinarnap man na ito ng motor. Medyo kaya ayaw ba? May pagwa ko di sukol sa mong sugalay. Kita, nag-aapunta sa ginto.